Magpadayon siyang katungdanan isip mayor sa siyudad sa Subo si Attorney Raymond Alvin Garcia, kinibisan pa man og butnang mubalik sa City Hall si kanhi Mayor Michael Rama kaganiha ubos sa pagpanguna ni Attorney Colin Rosel. Gipanghimugatan ni Mayor Garcia ang hukom sa DILG nga nagpanumpa kaniya isip amahan sa siyudad sa Subo netong Oktubre 9 ning tuiga. Tungod niini, business as usual sa City Hall. Kini taliwala sa tensyon nga nahitabo kaganiya sa City Administrator's Office, din misuway og pugos og sulod si Rosel ug mga kakaubanan sa moong buhatan. Giingon nga butnang mamalik sa ilang mga pwesto ang mga gisuspenso sa ombudsman kauban ni kanhi Mayor Rama sugod karong adlaw. Giklaro ni Mayor Garcia nga bisan og kini kagustuhan ni Rosel ug sa mga kaubanan, dili na posible nga mahitabo kini sanglit aduna na siya gitudlo nga bago nga mga tawo hulip sa gibiyaan nila nga mga katungdanan. Na-renew di sila, na di sila re-employment. No? So I think na-expired na sa when? When was the renewal cycle? September 30. So we'll see. You can check HR if there was a renewal on their appointments. Because if they were, then they are employees of the City of Cebu. Pero if they are not anymore in the list of re-employed employees or individuals, then they cease to function as such. Gihagit ni Mayor Garcia ang kampo ni Rama nga kung duna sila'y question sa legalidad siyang paglingkod isip amahan sa Dakbayan, mamahimo silang moreklamo o mudangop sa ombudsman, sa DILG o sa korte. If there is any grievance on their end, they should really just follow the legal process. Instead of coming here, they should just go to the courts of law. Kini ang balita, Jinky Rosit, Cebu City News.